Nagtapok ang mga estudyante sa Dan Leon Kilat o kasigbit nga mga dan gawas sa usa ka pribadong tunghaan sa dakbayan sa Sugbo human kini makadawat og hulga sa ilang kaluwasan pasado alas 10 Huwebes sa buntag, Hulyo 2. Usa ka bomb threat ang unang nadawat nga alarma sa kapulisan. Apan sa ilang dugang pakisusi, nasayran sa kapulisan nga usa ka hulga sa pagpamusil nga mitumong sa mga ungtunghaan ang nalakip sa usa ka social media post. Apan sa ilang dugang pakisusi, nasayran sa kapulisan nga usa ka hulga sa pagpamusil nga mitumong sa maong tunghaan ang nalakip sa usa ka social media post. So immediately dayon sir, giadto dayon ni ato ang ni Captain Buntilaw together with his police personnel. Inubanan po sa ato ang mga SWAT personnel, Team Mario, atong EOD. O dito nagpahigayon din sila og security check, sweeping, and paneling sa kada eskwelahan, sa kada mga classroom. Sumala ni Deputy City for Administration Cebu City Police Office Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriol, padayon pa ilang pag-imbestigar aron masuta ang motibo sa mong hitabo o kinsa ang nagpaluyo niini. Natay na dawat na pangalan sa social media katong tao nga nag-post. So katong social media post gi-submit karon nato sa cybercrime unit. Nunot niini, niluwat og pamahayag si Cebu City Mayor Nestor Archival, diin iyang gikumpirmar ang hitabo samtang gipahimangnuan ang publiko nga magpabiling kalmado og likayan ang pagpakaylap sa mga tahong wala nagikan sa insaktong otoridad. Sumala ni Oriol, magpadayon ang mga klase sa maong pribadong tunghaan apan hingpit nga pahugtan ang seguridad sa maong dapit. Samtang aduna say hugot nga pasidaan si Oriol sa suspetsado ug sa tanang adunay planong magpasiugda og magpakaylap og mga hulga nga makapeligro sa kaluwasan sa mga tulunghaan ug sa katilingban. This is also a warning from the police. Now the police is now investigating that person and we will do everything to locate, to identify, and file appropriate charges against him. Asoy ni Oriol, kasong cybercrime ang posibleng ipasaka sa suspetsado. Kini si Ardie Morales, alang sa MyTV, Cebu.